Tara. Nakikigutom na ang karakter. Ay, tara na lubi sa unahan. Nailubay diri jud. Ah, ako ang backpack sa pagkaron. Tara. Ako. Ay, luggage. Bay, kaya ni nato ba? Speedrun, speedrun. Actually, Bag luggage sa left side. Luggage. Ay. Uy, nay berries diri oh. Bas. Hello. Ay kapis. Damage ka? Okay na, naka-bandage. Ta. Saka. Okay. ano ba niya? Dito kay kuan. Dre. Mahal kong Maynila. Biri. Left ta left. Sama sa niya. Murag mas kuan man sa right bay. Right ta. Oh, mas ninit ang right ta. Diri na oh, diri ah. Asa Mas ko maayo sa sa kadya jud. Oh, mas maayo sa right. Dre. Makis right brother. Yeah. Ami. Nay pa berry diri jud oh. Pagdala ni jud. Oh, nagbiri Dre oh. Bye, Trish. Hindi siya biyahe na. Yellow. Green. Green man. Tara. Let's go. Uy. Nakoy chest Dre. Or luggage. Come on, give me something good. Okay. Low lang. Uy, yellow. Tao Dre. Tara. Pagbay. Ano, sakaling kahoy. Pero ma'am Laos? Dude, wag ka naman po. Sorry. Ay, ganun diri. Right pagit siguro bro. Oh, right pa. Matusok ko eh. Oh. Ay, gago. Ko. Bilayin na sa... Kani pwede ni. Wala, gina-90 na ako, Jod. Field of view. G80 no? Gina-90 na ako ah. 80 ko. Isa murag mahulog ko. Isa. Areho, left. Dire. Wala na yellow nga. Come on, berry. Ko ako. Sabong. Pero oh. Nako, Dre. Kago yellow, wait lang. Ano di ba ni ambos sa Oy, nako, Dre. Hello. Oh, saka ko jud. Okay. Asa ka dun? Ano? Kuwako! Sige, biyaan mo laban. Kuwako ba na eh? Sid! Wait. Awa siya. Tit ba ay? Wait. Okay, live. Dire na nagkunsit. Wait. Wait. Asa mo ka wait? Wait. Kamu dua na dia. Ha? Di wala pa man, di man ka makabuot ba der kay July layo man. Layo. Sige kong panawag kwa ako. Hup. Dili man siguro sa Sure ka na, Jud. Aray. Kaya na niya. Kwa mi ha. We are trash boost ka. Ako si Sid, di saka na ako. Bye, Sid. Bye, Sid. Jun. Kwa ako. Ha. Pare. Wait. Dali. Wala sa dami dyan. Ku ako. Kwa. Tresh, okay ra ka Tresh. Imo mo gisabayan sa tagak Tresh. Okay ra ka? Tresh.
Patay na Wait, ka? namatay siya! Ha! Ha! Jud! Otropod. Trish! Kuha ni Trish! Kuha ni ha! Kuha ni Trish! Kuha na. Oh. Tara, sa ubos. Sa ubos, nauga lang. Kung kumakaagap yung sino? Wala guys. Jud, ko ako, Jud! Jud, ko Trish, ako, nausap Jud! ka! Jud, ko ako, Jud! Ko ako, Jud! Ko ako, Jud! Ko ako, Jud! Okay. Proper na pag-heal. Ah, thank you. Yan. Ako tawag good. Ako sa Ito dua. ka on Trish. Ari ko sa pika set, ari sa do. Dada. Wala Trish. Is it kailangan mo? something? Makapatong mata diri oh. Ah, makapatong diri, makastamina diri. Sa kain do. Sa kuno stamina Trish. Masa ka makasama ka saka. Pugson, manggod! May lang agyan na der. Na. Ali diri, kuang taga tayo. Gi. Sarap Dali, dua. dali. Oh. Okay. Nya, dali. Oh, dali. Oh, gi. Nasa ka Dre. Gi. Okay. Ye. Unya kani. O i-boost ka. Nya ko ka nila do. Gi, oh sige go. Gi. Ye, sludge. Yeah. Sludge. Nice one. Wala pa gani. Ko ako. Gi. Kuno ko stamina. Kuno ko. Sludge. Wala. Wala sa saka. Siya ni habang ni Trisha. Tawa ni isa dara oh. Habang lagi to. Wait lang bay. Gi. Gi. Paabi ko jud ah. Gi. Ale. City. Sakarang dali. Nan. Pa ako ninyo ha. Idris. Ah. Wala lag ko ah. Oh, yun, sumakay ko din siya kay Kuwakas. Babon ta ka ron. Dali. Nara. Nice. Gi. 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 Salamat. Trish. Gi. Guys, Trish. Are left ba? Left ba? tayo na magpatabang. Wala man sa left. I think sa right. Right dapat. Right. Gi. Wala ko sabi na. Jud. Mas like. Ah, diri. Ay, dala. Isa. Pwede rin mo mukha. Samina sa mo diri. Nya dali sa akin. Tris, ako sa kalamat ka, Tris. Pwede rin makasludge sa mo diri. Brother? Gi. Bro, rin naman. Utak. Yun, i-boost. Hindi mo, magburag damag. Uy! May gusto beating! Uy. Ha? O sige, paminaw ni mga music. O sige, paminaw ni mga music cool. Sunbaiting. Gusto beating ni Grisho. Mahal kong Maynila. Nabuhi. Stay mo diri oh. Samina. Pantisid. Very good. Uy, ni luggage. Eh. Ha. Uy! Gago mo! Wala na dua. Grabe kami, pras lagi mo. Nahulog siya. Nasaan ka kabugot? Piste. Okay pa ka. Dili ko okay. Asa ka dapit? Jud, ako jud. Sabay ka?
Kung sa mga diri, Lods. Kaunti ka. Nausa na sila ba doon? Mabalik ta dito sa kung asa kita gikan ba Kami doon? naman. Uy, lamot. Ano tika kalab? Tara. Yeah. Hinay lag daw, slide lang to drains. Nay luggage sa ubos. Agay! Ah, oo, na. Ito yung luggage dire bay. Dire, ubos. Dire. Lapas na ka. Hindi na, dire. To. Kita ka sa luggage. To. Ubos. Oh, dire. Wait, na yung medicinal ano dire? Una pa yung cherry dire, oh. Trail mix man eh. Wala lang ko ang yung medicinal carrot. Uy, cherry Nice carrot. one na medicinal carrot, boy. Kana. Nice, ako na. Wala na ko left. Gipakaon ka. Thank you. Food na, full na yung food. Napa ko'y gamay. Pero good sa rin eh. Taas pa man eh. Wait lang. Makasaka mo na dire, oh. Risky. Risky mo kayo ba there? Mapuisod man ta. Wait lang. Try na ako. Oh, sige. Kuha. Ay, wala. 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 Ayaw na ba there? Ayaw na. Ayan, dire na Kaya ba? natang balik. Agay! Paghulat mo! Dire mo to, di ba? Dire ba to? Dire Oh, dili na lagi. ba there? Ayaw dra. Mas safe dire. So, nakugamay. Dire ba dire? Ha, Yeah. sa bangiya. Okay, ambak dra. Okay. Goods. Okay. Dire na to. Kabot? Kabot. Ako. Last one. Dire. Dre. Oh, Sige, hello. de! Matutoy ka? Isa. Pawisa. Ay, kahulog ka. Makakuhan ka dra. Nice one. Ari ra. Kuha mi ha! Di, boss ka dali. 1, 2, 3. Kuha ko! Bay, kuha ko, please! Kuha! Siya mo, nikuha. Lubi! Nikuha siya na kumagay. Siya na tagak. Paluyo. Arisaka. Lala, tabi na. Easy access yung lubyo. Okay na. Wala na ko yung live. Tagak ako to. Ano man? Ay, Trisha, nagpakuha. Ako yung Nay food, Dre. Sinitong food. Nay lobby. Am ka? Ay, atag na ko nimo. Wait lang. Ari bay, doon na tabay. Wala ta? Oh, doon na. Re. Alabi. Ha? Oh. Ay, salamat. Okay na. Nice one. Wala luggage. Hindi ako, kanina. Asa ka, Dre? Lala. Spooky dyan. Save. Ay, thank you. Okay. Makakora ka dyan. Jod, nice ka, one Jod. Yeah. Kuha na! Lululu! Kako, nabaling liog. Lulululu. Jud, sakit ko kuliog, Jud. Naman yung mataga ka naman. Pwede na dre. Ha? Kanjay! Hala, Wait, doon naman ta. hala lang ko. Yay! Let's go! Let's go! Ay, salamat. Hindi mayuwa na nato eh. Easy! Makabot si Trisha sa bulkan. Kung anong bulkan. Wala. Ha? Kita mo dito, Red. Wala pa siya kabot na to. Pinakabot ako eh. Wala ba?
Nakaabot siya pero wala siya kasulod dito. Nice. Volcano ba niya musaka. Uy, Sa item, sa fairy. item. Fairy lantern. Nice, pang-heal. Nice one. Yeah. Ibata sa backpack, babe. Ibata sa backpack ni mo, brother. Napay bag dra brother. Sige, sige. Napay bag dra. Ako yatag sa imo, Jod. Na, kibaw ko na Trish, imong naong Ay. Gago ka Trish, ikaw na ko. Kaduhaan ninyo gluto. Ay, bullshit. Bay, kaduha. Kaduha gluto para Uy. ma-well done siya, well done. Asa akong Kaduha ra, marshmallow. ayaw katulo ha. Tara, marshmallow. Ito, ito. I-cook sa kunin. Nasa yuta. Shit ka Trish. Dili brother, makuha niya po ka na, poison niya po ka na brother. Ay, mo na now. Ka ba bullshit man siya. Pwede na siya Poison. ma-cook. Ikaw ba asam? Cook trail mix. Oh. Ma-cook din eh. Kani ka na. Ang energy drink pwede ma-cook. Cook airline food. Nice. Cook energy drink. Cook Kana, airline. kana. Perfect. Nice. Tara. Sino na ni? Let's go. Dagger ka. Kabwis. Naman. Mahulog kayo mo! Tris! Ay, ka-damage. Lolo. Poison. Okay, sabi, tanaw sa dato, be. Awesome to mga gyan eh. Ay, dito Ah? ka sa kapatay ko. Ah, Ambag-ambag Bye-bye. sila bang? right. Balik. Pwede sa right niya, dira oh. Right, good. Wala mo yung gyawanan. Right, taba there. Oh. Right? Right. Yay. Ay, tawag ko damage. Ni luggage. Nitro ka lagi. Lagi. Nice. Ay flare ba? Magamit ang flare ba? Yellow nga unggo. Yun si yellow ni nga ano ba eh. Na yellow nga berry. Sana? Mangga ay mangga. Bugla na wala. Saging gani. Na yellow nga berry. Ara yellow, ara. Ara yellow. Kanon. Brown Kanon, berry, bro. banana. Kanon, bro. Baka ano yellow banana? Oh, Uy, kan. mutunga kong energy. Agay! Nay energy ang banana. Alin, chud. Mutunga kong energy ang banana. Dali, mutunga kong energy. Kuha dyan. Ali. Sus, buro dyan unggoy. Sa ini kuha litse. Ari, dapay sa region. Napag na iduha dito dyan. Pwede man mo katkaton dali. Ikabot? Ay, dili lang ka to. Gigi. Dali. Gi. Di ko This ako. one. Diki. Gago puso. Ikaw. Kanon. Ay ka nang mas follow. Sayang kay mas follow. Napay dumaw na layo lang. Inyo na. Pwede na maiguan eh. Ginaw. Ay na, balik. Whoop! Oh, dito! Oh! Ha? Ano ka nga? Wa ba tay sa akin makuha ni? Nabay, upoy si pakuha diri usang. Buwang. Buta sa bag. Ay na lang na oy, madugay tang. Tara. Madugay sa saging.
Napo yung susig panglabay saging oh. Si brother bay. Yellow ni. Right na, right. Right brother, right. Dress ako. Ako na Taas ang energy. I was a fool to keep waiting. Areo. Asa ka, Lods? Diri bay, mas ninyo tagyanan diri jud. Dali ra kayo. Ayaw, Trish. Ay, tama na, Trish. Sorry. Gyanan bay. Oo, na diri bro. Fire in her eyes, the way she moves, she got that fire. Pila ko ba ang pinakalisod yun? Ang kuwan man eh, ang ice. Ay laya katong tumoy jud lisod kito dito. Ang atong buwan, katong pataka na. Itong tumoy, suga ito. Saan eh? Ah, nice. Dito sa brown banana bay oy. Dili ta bay kanin ka. Ha! Wala mo yung antidote. Wala ko hindi doon na, kuwan eh. Okay ra ko, mawala lang ni. Niluto tanin na ni mo jud. Diri man ako bay, saka mo diri bay. Kaning thick mints? Oh, mga food lutoon oh, nindot lutoon ng mga food. Asa? Diri diri. Oh. Basta ko siya gahatag ko yung lutoon. Actually, nakuha ko nilakaw naman ta. Okay. Ngayon makakuha tag campfire ron. Kanang portable stove. Pero nakaon na ako si Kaisa. Pwede ba na maluto? I think so. Kuha ni mo diri, iluwa ni mo jud. Nasilang beta ba? Nasilip payo. Ha? Ang beta ron sa pikila ay payo. May payo? Ay, pwede ta ka beta? Di beta eh. Istiyawa. Oh, ito dali. Oh. Ala. Oy, call. Linag daw mo. Ano na, call? Kuha ko please. Okay, kuha sa brother. Kuha ba? Aliyuan ni Baybay. Na ako energy. Di gamit na ko. Brother, isa pa-forward ako, brother. Layo ko siya bay, layo ko siya. Layo kayo. Ay lang. Nakoy. Layo gid. Nakoy di matag ako ay sa ko tarog gabi, ako sa tarog gabi. Oo, wala kang katarog. Pisko ta lang yun. Nausa. Nausa tayo. Ako na lang, brother. Ako na lang snipe. Tara. Snipe daw. Kinagtilam. Snipe na ko, brother. Ha? Okay. Ay kasuko. Masuko man imong naong. Ninduta sa imong snipe boss eh. Ako bi. Ay, patong na to. Ano man kay rope cannon? Gawan. Lisod man. Ayaw gamit kini rope cannon unya. Usam ni siya eh. Ano sa pa man din ani mo gamiton? So, tuig. Di at least kanina nanatay platform. Actually maayo na yung ano. Pasya ni kuha. Uy, human na, uy. Makaya mata ni brother na may rope. Akala na lang. Ano mo si Sid? Lami, Sid? Uy, asa pa rin, uy. Pre. Asa man na padong? Sakta. Okay. Ito naman na. Aray ko left, Agi. Lulu. Natakilit yung kartero. Pwede? Bay, dili takaabot ani bay. Nga naman. Mabuti. Ayan na. Trust the person. Mabuti. Abot.
Ara Nice tabay, one. kahoy, kahoy, Diba, kahoy, gamit kahoy, kayong- kahoy. Ah, kahoy gid, kahoy Ay, gid. kahoy. Kahoy gid. Based on experience na tabay, kahoy is the best. Eh, dili na ba ni siya... Juan? Grabe yun. Grabe. Grabe yun. Lo, sige, ano ni Kuyog? Hindi ka makuha eh! Babay, alo. Ano namatay sabay? Naangol mo kayong buwan! Ako na Trish, kuha na Trish. Kuha sana. Kuha na Trish. Makuha ta ka Trish. Wait lang, wait lang. Ano ni Kuyog? Do, maghinangul man. Ari, sen. Saging. Hold Q, Trish, hold Q. Naginangol mon. Oh, jud na pilag gusto jud. Punin Tu nakabuok. Buwan, ni duwa rin. Gigi. Namatay na siya. Ari Trish. Diri. Alin eh. Kwag yan eh. Labay. Tala mo na siya eh. Hindi na asin. Kinde. May magtumbling ako. Sige. Piton man eh. Di na ko makuha ang usa. Wala na. Hindi ka waon di. Alin na ba? Alin na uy. Alin na. Oh. Napay mo na kay lagi. Amping ano yung mga kontra siya kasi sumubuto ba? Ayaw giga oy. Nakuha na vaccine sa leg. I think kailangan tumabalik siya. Oo. Eh. Dira tagi jud sa imuha jud. Ari ba? Sakar jud sa kahoy jud. Dara. Sakar jud sa kahoy oh. Sakar jud sa babaw sa kahoy jud. Nara nga to, nanay makalabang na to sa pikas. Gahot ko mo. Ay, Nagbutang siya. Nagbutang siya tong di ba nakaabot ani? Di takabot ani. Taas sa kay Vin. Nagbutang siya tong mushroom jud ba jud. Mutas siya tong mushroom na ningkaon kog saging niya. Ora mong gilawbay sa kilid ang kuan good ang panit sa saging. Slide ra gid doon siya. Woo! Okay, enough ra inyong kuan ani, enough ra. Kung marshmallow ka. Enough ra ko ban. Pre. Pre. Okay, taas Bye. jud ba. Okay. Hoy. Okay, gawan. Gawan pa. Ano nagiana diri sid? Nalagi na jud. Nalagay na jud. Salig jud. Ara to. Kapila namin kasi ginani ni Rihid. Ha? Ah, Araw? middle mouse. Dara Triso? Fuck you. Enough ra yung food. Enough ra. Ay po sa ulan eh. Una brother. Okay. Ay nako. Ipatong dra ko ami. Yeah. Oh, lang. Okay. Okay. Oh. Bye. Bye. Oh. Okay. Anak. Gi, supaya ra. Gi, supaya. Sundan yung gorilla. Bullshit. Sama na. Dili magtinulura si trend. Ako. Retrish. Ibulsi ka. Oh, wala. Dili. Oh, jud, mana jud oh. Dirita. Ana. Nakabato. Kuha si Trish siya. Ano si Kika diya ko ako? Ha? Tiguang naman ka. Pasya. Kuha. Najin mo tagal pa ba? Thank you. Anay, aray. May vine diri. Pwede ra kan. Ay di taas ka na jud. Lagi makala. Kaya ni mo? Ay, sa kaulan pa uy. Taas ka ha? Oh, kaya. Kaya naman. Okay. Malait ka skilled. Napa may tayo mulingi.
Di ko na wa kanila host Richard. Wala may malausan dia. Oh, natagak. Ang saging. Dahil na saging. Oh, Jud. Naunta naman ko. Ah, dili, pwede. Ayun. Ako kapil. Alitri, alitri. Okay, okay, huwag mag... Huwag. Hoy! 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 Jude! Kaya, bro eh. Kaya. Kuha sa likod, kuha sa likod. Bay, kuha ako bay. Jud. What? Jud. Biskot natagak ko. Trish, go Trish. Kumusta yung stamina, Trish? Okay na. Paay ko ninyo. Paa ko ninyo. Kwa Ako, ikwa ah. Bye. Oh Trish. my God, no. Be, mag-set kog piton diri be. Jud, naog sa Jud. Piton. Ay. Ay, lambi. Apoy, food rin. Ay, Kailangan mo salamat. sa marshmallow eh, pero hapit na magod ta. Nay piton. Makakapit mo sa piton. Mabuak ni? Maguba ni? No, maguba naman daw kay. Oh my God. Ted, Saka na Jud. Ted ko ako. Si! Atras ikaw mag-ungot Sa na. Mars. Patong sa Guru Mars. Siya lang. Nangutot pa ko. Hey, ko ako ha. Gi, dugaya oy. Wako. Ato ay mo pagtapok dira piskot man siya. Ay, sa okay na. Tapok mo dito noon nga. Kuan. Uno buso. Hapit naman natatabay. Mas bayad eh. Bay, amping mo ng kuwan, bay, bay. Ay di bay. Pensa kay na dito mo buto. Pwede dire, right side. Dira Pwede dire. dira. Ang panguntahan na, kung naani, kuwan dire sa right side. Di natay roof. Pwede na mo grab. Natay roof. Di magul natay roof. Dreo. Nice. Ulan. Ne. I think kaya ni. Ulan. Taas kayo dun. Mahal kong Maynila. I think kaya. Oh. Masig dili kaya naaw guys para Makakupot pa ka sa on. Kaya di. I rope na lang ko ni. Uy, dapat Yes, mag-platform dire ba dire? Ay, Saray, pwede saray. din, Napa bay. gani. Gani, ang baka gani no. I-check sa do Jud kung doable ba. Naka din dun. Yeah, paray pag yun. Ang mga platform to right. Uy, double bay. Wait lang, tagsa. Isa. Ayaw. Di ba ni siya? Uy! Kuha ka Jud. Kuha ko. Good? Gi Trish. Chris, direct click ko. Saka lang. Samtaw ni siya. Lulu. Ado nakabot. Dala. Ano, blood, Hoy, butaya ka. hoy. Chris. Oh. Brother. Wait lang si brother, wait lang. Budrik. Oo. Na naman natatabay. Ana naluyo ni kahoy Ano ah. na ta oy? Oh, Luyo ni kahuya. Wala yung kay ko. Luyo ni kahuya bay. Napay ko napay luggage yo. Lagi. Ay ka manghangol. Hindi, maglayo pa.
Wa. Adira mo? Guys, nakoy duha ka luggage dire. Bye-bye. Hanap yung mga luggage yo. Bay, bantay mo sa poisonous ba ya? Okay, para ma-damage ka. Oh, nice. Cure all. Drink ko. Hoy, apa? Na. Ah, tara na nga to, Trish. Tara na nga to, ang aso, Trish. Tara dito. Tago sila, nandito. Aso, nadring aso. Uy, madlang people, nadring aso. Guys, nanadiri guys. Ah, Trish. kaya nga sa luggage ba yun, makuha pa to ba? Na lang. Sinakuha niyo ng luggage, Dokabo. Cure all. Oh, nice. Careful mo han, ay mga mubuto dre ha. Give me na buthan na. I can see the smoke. Wee! Help. Yes. Yeah, easy. Yun na ikaw na. Yay, GG guys. Nice. Ano to, mag-ena pa sa screen. Wala yung luggage rin ba likod. Ay, Hindi luggage yan. Uy, Pandora's box. Nice. Nice one. Ha? Kuha na siya, kanang pang clutch na siya, Trish. ano ko. Una ko hitpack ba eh. Nice one. Nice one. Ay, bag ha. Brother. Ow! Coming. Oh, mo siya. Let's go. Ang ngayon na, kay gamay po ng baseball bat. Gani. Pisti, bay. Ah, mo din na di. Well done. Uy, sobra lagi to. Kaduaon No. kita ni magluto. Kani, pwede ni maluto. Kadua ko, no? Ah, asa ang kuan po, mga tan pagkaon eh. Kuan dyan mo siya, kaduhog luto. Oo, iluto ni mo siya, oh. Well Luto? done mo. Oo, naluto ang candy. Well done. Kani, maluto. Nay backpack ko, kuan yung isa ka backpack boy. Wala, giluto na ko hitpack. Isa ka backpack. Well done. Kani daw, hitpack. ang kanun rope daw. Ay, kagago. Sa pala si Naunsa man na, bay. Ang anti-rope na, no? Dili. Kanun rope na normal. Di na siya magamit. Ano naman na? Well done. Pagod. Pero gidala mo kaya. Nasunog. Tara, Manoy. Kuha na, Manoy. Saman? Kuan na backpack. Ang kanin. Ang kanin rope. Di na magamit. Ha? Ay, kabogo. Hindi na magamit. Ay, naku. Hindi na magamit. Saan mas sinasuot siya yung nahuna? Maluto matanan. Oh, na dua luggage dito sa left, oh. Sumunog na eh. Kami na kung ma-change yung tingog. Kasi dili man. Ay, bay, nindot siya nga trail bay. Okay, awa. Daghang kig bato-bato diri sa may right side ah. Oh, bitaw. Nice. Baan, ay! In your head, what's in your head?
Piste ay. Bay, kasi bandage niyo bay, kita bandage bay. Bay, asa mo bay? Ikaw, asan ka? Nasa inyo ha? Gana na supplies eh. Gani gani. Hindi ka siya bay. Sunset. Full na Vic. ka? Arang man naman. Treasure chest ni kay Pirate Compass man. Baka ni Vic, yung pa-inti so much. Batang. Batang! Ako, kuhan ka ng... Nanay, mamatay ta diri Trish. Kaya ka na dyan? Ibutang lang. Ibutang lang, ipuno na akong bag na pa ko sa kaslat. Bugo. Oh. Gulibog ko si buhaton. Tara. Nay ko Andre, oh, nay ka ng magic beans ba? Beanstalk. Nilabay na. Nilabay na kong play. Dalo po sa bingbong ba eh. May magic beans oh. Makakuha pa ka na. Trish? Oh, brother, na ko oh my god, nanapod. Si sakto kay ka dahil, Trish. Sakto kay ka sa gamay nga bangag. Masa ni Pirates Compass, brother? Oo. Mura naman ata nag-regular nga kumpas ata. Pirate lang. Base no? Or base kuha ni siya, patong ni siya treasure chest ba? Ang iyang direction. Basin. May apple daw. Tara. Apa yung mga apple, tara. Ano tag-apple ba? Noy, pondot to. Tapayo sa diri oh. Sa ano, orange, white, pink. Tara bay, paspasan na to bay. Kapay lagi si Pinoy. Gani. Energy drink o trail mix, Trish. Wala na ko yung slot. Kapay lollipop, gana mo. Tara. Big lollipop oh. Naga na yung shelf fungus. Nag-item ba yun, boy? Perfect kay bay. Kanang fungus bay, gamit ka na bay. Boy, kuning flare. Gani no. Nakoy tulo ka hit pack. Nya tulo ka. Jod, gamitan ng hitpack jud, usa jud para naka-slot kaning Oh, fungus dala may ni gamitan fungus, jud. Jud. Ang fungus, portante ka na, Jud. Ay, Oh, no. Pisti. Narada skillet, punitar. Nothing beats a Jet 2 holiday. And right now, you can save £50 per person. Tara. That's 200 off for a family of 4. Ra. Tara, ready na. Hindi ko na magamit. Ready to energy. climb. Mars, Mama. Ay, tingnan mo, Mama. Oh, dala. Kapay fungus oh. Piskut. Asaman. Kuhaan ko na, bi. Nasa obos, wala na ko yung slot, ano ba? Ako ra. Gamit juga na siya by promise.
Napay luggage dire ko ang patati wala sa tala sa kurta. Nyara, nyara. Ito yung nasa luggage. Ay na lang, ay na lang. Wat ako. Brother. Ala! Ha! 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 Oh no, nanapot. Uy, hadlock mo? You're scared? Darling, hold my hand. Nothing beats a Jet 2 holiday. And right now, you can save 50 pounds per person. That's Pag 200 races. off. My God, paspasan na talibay. We're dead. Let's see, bigyan ng Ano, bayhan. ano, ano? Oh, dire. Hilig kini siya mukat-kat ug bansanitas ba? Manchanitas yo, Ano manchanitas yo. nahulog ko dra huy, tala. Puro. Paspas si Jude. Unay, lagi si Jude. Kita ka na Jude. Tara. Asa? Oh, lagi siya, lagi siya. Di. Ano, babaw? Lagi siya. Outro. Right side to right side. Kani. Kini. Oo. Sila, hello guys! Oh, kami na may. Let's go! Agay! Ano si Beanstalk yun, no? Sid! Okay ra. Ala! Ah, okay, huwag ko na damage. Nice. Yawan ako eh. Damage ka? Wala. Lalo, gago. Bye. Hindi, kailangan na mamba. Areo, Drigoro. Brother? Lads! Hinihinig na up! Ay. Damage mo? Ah, shit. Wala naman ko yung slot, Damage Trish. ko. Damage ko gamay. Kana na. What the hell said? Napit ako. Nasa bag. Wait lang, kalma. Sige naman ni Blizzard. Okay. Naunsa ni siya. Buang lagi no. Ah. Ina ko man na. Mana. Saka na dali. Oh. Let's play ah. May comment pa ban? Kaya na! Kaya ra? Makatindog ka Dre, makatindog ko. O saka una brother, kay magdi kita dira. Saka una. Kay maghuot ka dira. Trish. Oh, pinhipos pas kamot ang buwang. Okay, saka na mo, Sid. Saka Trish, go. Okay. Stamina sa Trish. Kani siya no, stamina pud oy. Laos mo ni siya. Samina ka dali manggod. Masa ka magod sa diretso? Dili man ako. Ikaw may ka-control si mo karakter, tala. Wa si brother. Nyara ka stamina ko. Dapat yes, pag magpakuha ka dapat makanta ka. Ha, ano man? Darling, hold my hand. Oh, ana dapat. Ana dela. O dyan, darling, hold my hand. Ana ba? Oo. Ah. Kada hold. Oh, jeez. Yung makuha na mga dayon so di sa matiwas, mana ka darling ka. Darling ka. Anak ka. Bye. Parago sa mo, parago sa mo. Agay. Eh, mamatay ba ta diri bay? Kigol. Bay gatog na kong kigol ay sa agay. Kuya pa na ko. Hala. Ay. Hinigamit kong pack eh. Pwede kuya pa. Tara. Nakuya pa. Ay, kabos. Ano siya? Pedro? Bay, makuya pa nako. Ah. Sa. Ano siya? Makuya pa nako ha. Iya kayo. Ako nahulog lang ito.
Ala. Trish! Uy! Trish! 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 Yaw! Kuya pa, nasa bus ka pa. Naku yung palabot siya. Pero kailangan ka na kumugamit sa rope trip. Trish! Okay, yan. Trish! Trish! Wait. Check the dress na right. Napa man siguro dire. Kaya dire Jud, kaya dire Jud. Ari na guys. Usa na mag-drop? Ulo, mo-drop. Ari Uy, guys. pagdali mong duha, uy, nausab ni. What? Oy, gina kayo kuya pa ning usab on. Gisakita sa puson. Na mao Tagak na. siguro Trish. Nakuyapan makamatagak man yung mga item. Brother, Ano ka diha, brother? Para shortcut. Ay pag ay. Trish, ay ko sunda Trish. Ay paglet. Di mo ta kasaka diri. ha? Dili. Oo, ayun mo. Di, sa right, Jud. Wala, Trish. Ko ako. Kapit na. Kapit na. Driba. Siraw. Pwede. Kaya na nimo, Gi. Kaya mo yun. Dako na ka, tiguwang na ka. Ang pinahulog pa Jud ko Trish, yate. kaya mo yun, Trish. Yung nga sunod Jud. Trish! Nice one. Stamina sa. Up. Kuya pa, nasa Dia. Diri. Yawa! Kung na naiparaan ko ng body hit ko. Gago ka! Okay na. Ano kayo? Labi. Trish, arito, Trish. Kaya manata na yun. Darito, Trish. Asa ka? Wait Buksan na lang. din na. Dire o kaya man na to dara. Oh. Isa ka. Paano ninyo? Kaya na sin. Kaya ra. Okay. Kaya na ninyo eh. Trish. Okay, kung ano sa ni, Dali, Lizard mag-direct pa Click ninyo, dali. Pataga ka ba niya? Trish. Ano kat? Ayo diri. Ayo. Stamina sa ta. Dira mo kita. Nala mo kuha na pud mo Blizzard. Ang mga piso. Ako chances ka na balik ang piso sa musik. Asa man ta ni sunod? Kara ko. I think there is a left. Left. May bird, ay gago. Ana makapiso. Jud, ang kreonong, ang luggage to. Cook lang. Da, wait, kinsa na yung slot? Ay, ang slot. Na ako slot. Ako slot. Pila imong slot? Siya na lang kuno ning ko lami. Panago mo mga piso. Sige, panago mayo. No. Trish, pila yung stamina nimo Trish kay basig kwaon nimo Trish. Naka na ba? Taas mo stamina sa gahi. Okay na ba? Ay kayo sayang nga. Makuha to nimo Trish. Like Trish, pila man nimo? Na mo yung slot sa bag ninyo bay? Na ako'y wala na. Ay, full ko. Ay, dili. Wala. Ako Usap! slot. Nakoy slot. Tulog ka buko. Okay, kuha Trish. Hinay ha. Hinay. Apo. Asa kita, Pit? Dara Trish. Da. Kara, bre, nata to magic beans. Wala. Ah, no. Trish panako. Ah, Go ni. Rigid. Ay. bay, diri mo sa kuha, bay. Wala kay lantern or ito. Wala kay hitpack. Nama kay mo hitpack jud. Wala na direct yung hitpack. Tres. Wala ko hitpack bay. Tres. Hello. Tres. Tupag pa. Bay. Tres, Maigo tupag ko ay bay. kwaon ka. Oh no, wait lang. Patay na to siya. Trish. Ay, Ay, nalipong. wala din mo ko siya. kagatubag.
Tara. Atay tuwa man ni kakindi Trish. Uy. Jud, ari Jud, saan ka Jud? Ha? Ali. Ari kay mo blizzard na po ni Jud. Bay, di ko kabot, bay. Diri. Bay, di ko kabot, bay. Makapatong ka dira, Bay, makapatong ka di ko dira. kabot, Nice one. Bay, bay. Jud. Tagsa na lang to ni. Makapatong na ka diya. Jud, patayan to diri Jud. Ha? Jud, it's you and me. It's you and me. We're Oh no. Please. Oh, Ah, timing nga oy, nahurot. Bye. ay bullshit. I surrender, please. Please, I have surrender. Hoy, okay ra ba diya? I have surrender. Tris, ayaw sunod sa ay don't follow the light. Nakita lang ako si Lord. Ano siya bumalik na lahat ng mga Tara. Dali. Kuha na lang kano ng asa mo to. Ta. Dali. Wait, kailangan ta mo kaon na Trish. Dili ta ka sa kagbalik ko. Pangaon mo bay, kanan na lang ninyo yung kuan bay. Ambi na sa kalulipop, Tres, bay. Ambi sa kalulipop, bay. Ali, Tre. Jud, okay ra ka diya, Jud? Malasa sa RNG with ang bay. Ako'y duwa. Gago na di luggage dito di. Mo hilom ang buong. Logit, no. Tagak. Thank you. Tago ko bay kay basig mag-blizzard na pud. Nakata, Tre, da. Dali. Nakay food, bay. Wala ko'y Wala na jud kay food bay. Wait lang. Bomb ship lang. Kindi Jud. Nya, mo sa mga kindi. Lagi, kindi bito. Kindi si Nono. Maigo pa to sa blizzard diri bay. Pila ko do maigo. Hunong dira. Kung asa ka, Maigo to asa ka sa sa blizzard kita, diri. Ah, diri. Ah, diri ko magdi ko maigo sa blizzard diri. Dali. Ali, Tre. Jen. Tako. Dito maigo diri. Jen, ko ako. Jud, ko Jud, ako, Jud. ko ako. Jud! Di ka makuha, Jud! Jud, di ka makuha, Jud! Hello. Jud! Di ko. Okay ka! Okay ra ta. Bullshit ba yun? Kokoy. Uy. Huy! Ay, salamat. Asa diri. Guys, okay ra mo? Ah, okay na tayo, Jud. Dito maigo sa blizzard diri. I-try na ako. Ay, makuha ta mo. Wait lang. Ilagi, Jun. Ato mo, dira mo. Left mo. Subay na mo ta sa left. Okay, copy. Jud? Ato sa left. Baka kuha ra mo sa left. Ay, salamat. Saka to diri, nailagi si Rick. Wait, ikaw ta mo i-boost. Dali, boost. Di na ko kaabot. Dali, boost. Mana ba? Wala may subabaw ni magsiglit. Uy, bus ko. Ay, Jud. Magkuha rin ta Trish siya. Ay, thank you. Si uno dani. Salamat. Check na tayo. Pak og piton. Makasaka na di ako. O si Idris. Trish siya. Ara. Hit pack. Nice. Nasuyupa na, Tris. Pero sige ang mata ni mo. Pasty ka, Jud. Ako yung kuhalo, Jud. Kapila na ko na kuyapan, Jud. Hindi dyan sa taon. Mga hot, di ko sa mong bag. Mali gani. Sige, kung tumatay, Jud. Ay, kung kuyapan. Hindi na kasaka, dali ba der? Sud ba der? Kaya, try na. Ari ba der? Ari. Kung asa si Jude oh. Nindot kung asa si Jude. Lagi. Dili may ko diri. So dani sa cave, dili may ko. Hindi, naka-hitpack ko. Nice one. Problema, boy. Wala na ko'y food, boy. Ariyo, lakaw ra. Logo, ako kuha ta na boy. Nay ko Kuha ta na ano? boy ni duha ka luggage to the left. Kuha ta na boy. Tulog yun. Tulo ka luggage to the left. Ay, duha ra day. Ah, tulo. Tulo. Hindot pa chukay unsa kay orange. Kay kahulog biya ha. Hit pack.
Bay, asan na mo? Ari mo din ako. Ari, na apple dre. Uy, asa na mo, uy? Tres, na dire, Tres. Right side ni mo, Tres. Okay. Asa mo, okay ako. Asa si brother dapit? Na dire. Dari ba yung malini ba yung sakan? Ay, di pa di eh. Na food. Dili sir, layo pa rin sir. Ne? Natagak. Bay, bakante sa inyong slot bay. Una mo kuha bay. Kay matagak siya. Nakakaon na ka, Jod? Ulo. Wala di ko'y food mahatag ni mo man. Tara, law sa taga. Okay ra. Kana na pa mo na kay siya, fungus. Eh. Nice one. Okay, next ah. Di kaya na ko bay. Di kaya na ko. Gamay kay ko sa min na good. Ari bay, naubod rin. Parti mo damage. Uy, naubod rin. Nakait pa. Matay. Sa mo rope ko dito. Kanira ba der? Kani? Sa item na ninyo. Fungus. Kana. Oh, duha mo kabuk na yung fungus. Kana. Ay, usara gamiton. Usara Usara gamiton. gamiton. Ah, bita. Usara gamiton. Asa man ni Ako na. Kanang babaw sa pito. Ikaw ra. Si brother lang daw. Babaw sa Game. pito. Nice. Go. Go. Magilo boss Ang dito ano na. gadungan ta. Mo gani. Oo, Go, kamu sabay, mo yung kapit. Oo, mo yung kapit uy. Go bata. Lala, siya kabut. Ano kabutog yun oh? Kabut to. Wait lang. Nice. Na yung mga chupacabra do ba der oh? Asa ka ba der? Wait lang. Oh, si brother, balik sa agi. Wait lang. Saka ko sa babaw guys. Gay. Unalan dyan. Ay, pag-awa. Yung kayo bay. Kaya biboost ka, Trish. Saka na diri, dali na kayo. Di yun, te. Ay, wait. Trish! Ano to diri bay? Huwag gani, nana, dira. Oh my God. Trish, kabangi ko, Trish! Tabangi ko, Trish! Bullshit, unahaw dyan na niya yung kagalingon, ay! Hoy, tayit pa. Pusit kay makuyapan. Kita po na pusit. Wow, ako ani. Nailod giso to siya. Tu. Brother! Nana ka sa babaw, Jod. Oh, Thank you. ano kay energy? Yawa na gyud. Dili ra mga, pwede ra mga di mo compute diri oh. Maglakaw ra ka, malakaw ra man. Ari bay. Wow. Ano ko bay? Gani, nana di sa babaw. Diri. Ay, Oo. magi sa right. Oo. Ako sila gikuan para makakita siya sa agi. Oy, diri na, babaw.
Lay malakaw ra man na nimo gud. No need na mga stamina dira. Uy, kaluoy. No need ra ka magkuan diri ma. Dili ra makalando diri. Diri. Puput ka no gi-off nimo tala. Ay, tabi. Ah, nice. Bay, no need ra Oh, diri, mo kuan diri. diri. Maglayat-layat ra mo diri. Tinatagap ko. Yawa, biyaoy. Ano ginisod-lisod mga dyan ha? Namlay dito no. Dito ako sige, wala lang. Nyara stamina sa. Wala gamay kay ko stamina gud. Makabarog ra mo da skilled. Ay, let's see. Pisti na lang yun. Ang lantern, eh pagkuwas. Diri sa ko dili mo mukhang diri sa ko Oo, dako ang ulo ni mo siya. Oo. Nara sa babaw, sakara mo. Kanamay. Ah, si Jude. Nananga to. Straight lang, nananga dito. Ah, diri, okay. Sige, tawagan niya nga mapa, no? Like, saan pagkabalon? Hindi ka nung na lang nung Oh my god, ganang ko ning run bay, daghang pakita resources bay. Mo gani. Si Mas nakda loads. Madonna na yung ano sa? John! John, back. Yo! gahi na kay tabay. Professional beta buang. Ani laban na ni. Wala nangangamatay. Good luck na ni. Amo na ito na itim, no? Ha? Ano na ito na itim? Oh, na itim. Dali. Muna ni. John! John, back yo! Sani? Antay rope. Nice. Tuloy niyo sa Luar, ah? Ay, scroll. Asa man ni? Ha? Unsa ni scroll ba eh? Piton no, nakoy piton. Salamat. Basa daw, sa Scroll. banana. Ha? Inspect. Pandirita na daw. Dear Diary, bad news. Ah, The ship captain nadyo na made siya. an oopsie and we've Nadyo na been siya. crashed on this mysterious island. Thankfully, mysterious islands are my specialty. With our whole troop working together, we'll reach the top of the peak and signal for help in no time. In the meantime, I'll take this opportunity to add some additional Ga pages to my FPS drop na famous sa ko. guidebook. Scoutmaster Myers. Scoutmaster Myers. Saan ni gilabay bay? Lantern. Wala nung din gamit no. FPS Here mo. we go. Ano mag FPS drop mo jud diri? Bullshit ba ay? Tungod garo sa concept sa Firefire. Kao ka na kay kayo lagi. Guys. Here we go. Nakoy piton ba eh? Kamoy gamit ani piton no? Gago ga friend. Mga special item mo ipang dala ba eh? Kamo gigamit sa piton, di ko kibo mo gamit ani. Bay, wala ko'y food bay ha. Pare be. Ah, tayo na. Ako pod wala koy food bay. Wala ko'y food. Wala may food. Hmm. Ako'y Nilagis lang. lollipop. Okay, lagi ito? Pakita ko. Sa left. Well done, lollipop. May lollipop. Isa Trish. Wala. Luggage na lang. Sinisunod na ako dito si... Lagi siya lang Isa mo. Dali Isa Trish. to yellow. Yellow, puti nga luggage.
Dali. Mag FPS mo go diri. Brother, ayaw na pag-record dre, brother. Ha? Dili bay, di ko ganahan bay. Dapat mo-record din ako. FPS lang ka. Saan naman ako? Di okay naman. Tulas na FPS mo ko. Kundara man. Ako na lagi na. Hagig na. Nagyan na yan. Kailangan tag Chain on na. Oh, ito ako. Ay, pwede sa ubos magpapasok ta, dali. Ha? Dali, wala pa ni Rex ang laba. Pwede pa ni. Paspasan lang na to bay. Paspasan lang na to. Oh, paspasan na to Dre sa ubos pa daw. Wala pa ni Ito Ray siya. sa laba. Dali. Dito siya. Ano ka? Asa? Anak ko, Jun! Dali. Patay! Uy, di pa ko ready. Dagan Trish. Dali. Ano ang music? Boy, may music rin. Ah, may music yun siya. Signal na ka dili. Antay may food na eh. Oh, music, uy. Katong cereal nga food bay para ma-share sa tanan. Boy, usa man na bay salad. Ha? Itlog, gino. Uy, medkit, boy. Medkit. Uy, Ano nice. ninyo? Unsa man ang itlog? Lapang matay cure Kasi, all. kasi option siya. Ah, lutuon, no? Drop of throw. Lutuon na siya, bay, para makaon. Ay, wait. What if ikuha ni mo sa laba, Trish? Maluto. Oh, pero di na mo Bay, na-chain dre sa bus. Na-chain sa bus. Naichendry. Ali daw, Trish. O, ikuha siya dili. sa laba ba? Maluto na dito, Lods. Dito. Sa pikas kuan. Aso. Lagi, pero i-try na to sa laba. Kay laba, be, ani. Ginaw. asa dapit. Ah, basin ikay maluto ha. Ah, dire. Ayog, naog. Sa lugar. Brother, kuha ko brother. Imo na siyang Kuha ko imo brother. na Kuha ko siyang brother. ibutang, Kuha ko boy. brother. Kuha ko brother. Kuha ko brother. Uy, gago ka. Oh shit. Ay, bisag. Taas mo bisag energy. Nilang samtang again left or right. Kalma. Magpiton ko bay. Magpiton ko. Kaya ra. Kaya na. Kaya ra. Sige. Kaya ra, kuha mi ha. Go. Kumain energy pa, energy pa 40% na lang gyud ko. Ay, salamat. Okay, mga 50. Wala way. Makapatong mo diri sa ko. Makapatong mo. Ano, itangkap ko. Dali, check na ko area bay. Scanning the Copy. area. Oh crap. Ayaw in town please. Nainitay, one by one. Ako Trish, thank you. Kuas jud. Yan bay, mag-check ako sa area bay. Oh. Kaya brother? Oh my god, dili kaya brother. Oh, Kaya. my God. Oh, dili kaya nako. Gamay ka sa min na. Si Jude dapat. Diri sa right wala, diri sa right. Kuha siya. Kuha. Oh no. Bay, Asa mo ayaw. kit? Bay, si Buksa. Ari, sorry to. Nagkuhan diri. Ari, Yeah. ari. Ambak. Kapi. Ay, sala. Oh. Ay, lagi shoot, turjud. Oh my god, patay ko ba? Jason. Oh my god, hapit ko namatay, awa. Lagi. Ah, makanaog to diri. Naog ta diri. Nainiting naog diri. Tagsa lang. Oh, hapit ko Hindi na. namatay. Wait lang. Asa ta musunod ani nga platform. Diri ta nga platform siguro, Naini left. lang. Sa left siguro ta nga platform. Sa left. Munaog ra mo sa laba, magpapasok ra mo sa lubot. Oh, pwede ta papadidit diri oh. Hini. Oh, padidit lang gid oh. Oh, Didit lang daw. gi, hinay lang, click lang yun sa wall, click sa wall. Agay. Bay, kuha ako bay. Saka. Salamat. Ah. Layat na bay. Pas. Samtang wala pa yung soup. Trish, Ah, ibutan daw itlog dra Trish. I-drop Trish kanina sa kung iinit ba? Gi. Lagi sa tunga. Kuha ako. kuha. Ibutang, EQ lang. Ha? Lapag dito sunahan jud oh. Araw. Nan. Bandi Chukindi. Bakit mo? Jod, kuha ko to pikas jod. Ilang. At least nakipag Piste! Hala, mamatay ko.
Namatay siya? Wala pa. Kaya bay, kaya bay, Wala kaya pa. bay. Ikaw, Papa. Kaya bay, kaya bay. Makaya Kaya no, bay. Ay, salamat. Nice one. Huh. Trish. Ambak lang kadali ah. Hala, dito ka pa sa right side. Ha? Hindi sa right side, no? Kuami. Nice. Usa. Kuha ako. Si Trish ah. Trish. Mataka ka ba, Dre? Mataka ka. Diriyo. Gigi. Oh, yawa toy. Uli ni ka Oh, malaos. bro ni. Oh, pidi. Uli ka malaos. Ambak Trish. Lagi ito ba? Maka-diretso ka Trish ah. Okay, na Kasi na ah. Nefod. Kasi pinakagamay stamina ako kay 50. Ara, na ko is. Kanan nyo. Ako sa 60. Makatago. Utsar ko, nakoy extra. Okay na ko. Ikaw Trish. Dre bay, na-change ako bay. Bay, na-itlog na nasa itlog doon ka buok. Tu. Pero feel ako bay, Itlog bay. mas maayo siguro mo laho sa tabay. Di. Wala ko sukuha sa itlog. Nara kay slot. Aray! Yawa! Plus, nara kay slot. Ha? Nara kay slot. Bay, nakuyapan ko bay! Oo. Hala bay, nakuyapan ko! Bay, namatay ko bay! Bay, i-revive ko bay! Dead. Bay, namatay ko. Kuha ko. Imong bag nahulog. Wala. Mahulog na imong bag. Hulog eh? Isa pa siya. Nasagat na siya dun. Nakal. Nahulog ko bag. Oo. Nahulog yung bag dun. Kuha siya, bi. Okay rin mo bag. Kailan ako bag? Hala, natulog ko tayo. Kailangan natamok-tamok balik dun. Kasi matamok agi dun. Bay, giluto na kong itlog. Pero luto na. Yun, sa Maluto ba? siya bay, maluto siya sa labo. Buhay na ko! Hala! No. Uy, gibuhian man ko! Ang bag. Kiyat po kay si Trisha, gatalikod siya, galikod, kilaw pa. Dun, bago dun. Wala nakuhi siya, pero nakuyapan na po. Pagkaway, klaro kita ning... Di ka pwede angay sa medical field, ay. Iki mo safety. Labang dito sa pikas! Wait, asang item nimo? Asang bag nimo? Nana ko. Wala na ko. Wala na ko. Wala kay bag. Tris, ayaw dito! Labang dito sa dako nga platform! Tris, kay matagak na gyapon ko! Asa dapit? Ato kay Jason! Sid, isa lang sid. Ani na lang sid. Masip ra ka. Wait. Mahala kang lollipop eh. Pamata na. Yan na lang. Mabuhay na siya. Gi. Mabuhi na. What kay kasi sakit kay ako likod. Wala, kalayo naman na diya. Okay, magulat mo sa kuha ng laba. Kalma. Sid, bata na Ara ka, Sid. na. Ay, gago ka. Ano Sid? Wala ko'y makita! Wala ko'y makita! Ara. Sid. Sid, Pandora's lunchbox. Wala ko'y makita! Kuha na si Gwalik. Dili naman. Bay, black screen ko bay! Black screen! Wala ko'y makita sa screen nga naman eh! Kani. Pwede ko na siya recon. Di mo balik na siya ata kung rikon. Bay, black screen ako bay! Dihara na siya. Asa ba mo? Recon ko? Recon na lang. Oh, recon na lang. Visit. Brother, ina ko invite ah.
invite. Eh, wait lang. Okay, invite. Bete ka di. Invite. Okay, mana? Makabalik ko ani. To, doon na siya. There? Hello. Hala, natagdak ko. Wait, kuha na ka. Asa ka? Mas obvious. Na. Kuyak pa na. Bader! Mamatay pag ka, Bader! Na okay. Okay ra. Na? Duha na ta, Bader! Ali na, ambak. Lo, masunog po kita dito. Mabuhi rami. Masunog. Ayaw na bay, mabuhi rami. Ngano yun lang si Bader, wasi stamina. Saan niya? Ato no bay, mabuhi rami dito ata. Second this. Ali. Naghanang kindi ni Mujroy. Sa mo magtugog kag tindahan, naghanang kindi ni. Dapat wala na ko ni save ni brother, boy. Bader, wala makastamina, ano ninaog pa man ka. Bay, taas kay kong stamina. Pag naog na ko niyo, pag punit na ko niyo, nawala akong stamina na nasunog ko. Ne. Amo di niya nalipong ka no. Wala na, boy. Tulilik siya bay. Mabuhi raman natatangad to sa aso. Nabuhay raman ta. Oh. Ali ta Trish. Asa mo sunod? Sa item, bay. Ga-save ko maayo tong items, bay. Taya, eh. Gibilin ni mo backpack ni mo no. Ay, may ka sa babaw. Gibili na ako nya. Wala, wagit. Gikuha ni mo backpack, Trish? Wala na ko nakuha. Dama ko yung backpack, gibilin dito. Sa babaw. Nasunog na siya. Pagkuha na unta na ako, nasunog naman. Naligi kay backpack, dala ron. Oh, wala Yana. ko sulod. Tagsa mo backpack upat. Oh, sayang nga, bay. Ay, tungod talaga Ali, datong Trish, lock ali, Trish. screen di si DC. Pagkuha na lang ko na save da. Gani. Trish. Kidud. Ano ba ko ginawa? Kalma na niya. Siguro to kaya. La, mangingis ako. Gi, kaya ra na. Doon mo. Nay mga daghang chino. Trish, dagan Trish niya. Pulaos ka. Ayo. Okay ra na. Dora kayo na. Okay ra na. Focus namin na dyan. Ay, Trish. Tamingo, Trish, ha? Sawa sa Jud. Oo. Matagag mo. Di, makabarog ra ka diya, Trish. So, minisyo, eh. Si oy. Luto na kay Kubay askin. I think right. Jud, Right. now tiri. Ayo. Right. Alright, tata. Oh. Hey, Trish. Nice. Awag ring. Jud, apil na ko gambak, Jud. Gi. Ari. Ay kang bagay mo. Kuno kay ari sa ulo. Nara sa babaw Jud. Naichi. Ay, nice. Go, Trish. Kuha sa Jud. Nice. Salamat. Ambak. Ay, salamat. Nara mga bato-bato na skilled. Perfect. Taon ta guys. Oh my god. What an adventure. Importante pasar. Oh! Na short. Na short man.
Naon sa? Na Okay. Ambak Oh. oh. Baron. asa na nahanglot yun? Ha? Bullshit man mo tao eh. Ay, sakit. Bay, saya nga to bay na si Bingbong dadto. Ay na bay natay chain bay ha natay chain bay. Sabi si Jude. Unahon Unahon mo na. Uy buhiya sa mi boy. Buhi asa siguro mino. Bullshit man ni silang duha oy. Atay mo ni sila oy, teamwork makatadali ka una-una mo muglot. Uyon pa din. Nanigurado mo sila silang lot. Ah, Unsa tayo mingon Trish? Ah sige ay. Sige Trish, noted. Nana koy dili kwaon brother. Lagi. Sed, ang imuhang kuan di Sed, o imuhang kani ba? Pandora okay. Kumikina. Light. Ah, basically lagi. Amo ni mo Ay, first skilled. blood. Ha? Tulo man, tulo ra may na. Nara jud ako nito. Ay, kapis. May jig ikik adi. Mauna siya. Wala ka mausa di. Uy, ako nang magha. Ay ikaw dala sit be. Oh! Wala pag Aman. wala pag ko nagkuha na niya diretso. Ay na Trish. Uy, laik kay mo ha. Grabe be ang sa pinapag ato. Yara be. Wala yata niya na special item. Namatay chain, di ba? Na. Okay, namatay chain. Bay. Nakoy duha ka piton, kaya ni Bay, promise. Tra. Nasud ko kuan man lollipop. Ako'y rockman. Pila? One pop. Brother, what if sa namatay ka sa kanan dai. Wala sa kanan diri What dito if dito. sa kilid ka mo na ako ano? Try na to. Ay diri. Kilid. Dili na bay. Di wala na wala di ka kapatong diri oy. Binuang gani kayo no. Kani. Matag manin ko anta. Duha ka piton. Wala dili. Kani ungot. Dili Ingot. pwede sa left eh. Atot na stop na ko ang recording. Bullshit eh. Na-end ako recording. No. Wala dako as bangag oy. Trish dako yung bangag Trish. Anyways, nag-revive me. Nakuha mig mga item. Duha ka piton. Dako sa bangag oy. Wangwang na kani Pero bay. sa item nakuha ni mo. Gamit na gamit. Sa item nakuha ni Pakit. Kani. Chain launcher. Chain Wala. launcher na Natay rope koy sa imong bag. Natay rope sa imong soda bag. o napay rope diri. Jud, unsa imong gamit dira Jud? Kuan. Ako'y lollipop. What ka po? Dugang sig lollipop bay. Duha kay nani ba? Fungus o isa ka food. Oh, ninduta din nato item. Duable kay bay. Ani double gay niya. Nya unsa man? Awat di nadagan. Gago ka! Nguto to yung buo. Kadungo pagod ko. Doon palagi ko. Duable kay nya. Yun na arnon. Ala. Okay, wait. Obserbahan ta to. Oh my god. The kill. Ay, please. Game. Tagay maglindot na RNG yan eh. Napa ni Kondre ha kanang mga luggage. Sabi to. Dire bay. Dire. Kani. Asa man jud? Dili daw mo raman dira good. Sabayan ra nato. Apoy diri saka ta diri nyari ta sa right. Drio. Mo right ta? Asa man kada pita. Kani. Di mo bay di mo ka klaro tarong ana bader. Dapat bader. Para maklaro mo tarong ana mo. Ay dili dah ubo man ko dapat hayang. Gira hayag. Ada ba hangad ka nya kuan ana. Wala man. Oo, draw kon. Klaro. Dra bay. Asa dira? Dire. Asal dira. Uy, dira. Kani. Bati man dira bay. Diri na lang oh, diri oh. Oh dragi. Sugda na to dire. Ay usma. Ala. Oh, dragid. Are ka Sugda dire right side. Left. Left. Mm. siguro. Oh. Ah, dragi. Diri. Buhanggan mo kuning dulaa. Uy, ate man. Sip. Akong view kay ako rin siya ipahangad gamay jud para di ko mo Diri ata. FPS.
Kikumudoko ko sa may labang. Dili ata. Please ko. Yata. Dali. Kyo. Di. Nako. Oh, Dala. ada. Tama. Baca. Let's go. Okay, tapos... Dari? Kani. Right kay punta. Asa man? Kana, Right. tama. Kani. Nya left. Space left. Aro. Not sure. Diri ra mo babaw, babaw kani babaw. Kani kitudlo nako. Makapatong na ko, Dreo. Dari kilid mo, Trish. Dreo, Ah, patong okay, na, go. Dreo. Oh. Pakilid na, Trish. Patong na, Trish. Yeah, dari. Nakasaka ko. Ah, Okay. Lima. Kuami. diri makapatong ta diri oh. Diri makapatong ka Sa diri. Jud? Abi kung minatagak gago. Wala. Una mo. Hinahinay ta, tagsata. Adri ko ba? Hirin ko ba? Nay. Oo. Ana, katagka ko ba? This one. Nice. Pwede luggage do? Oh, Jud. Poster siya. Dako ang luggage. Nice one. Luggage. Okay, goods. Diri babaw, diri. Dali. Puto akong kamot ba, yate. Manin dala. Are. Ada. Ay. Bay, binungagab. Sinot yun akong kamot ang dala. Oh. Kibre. Open lagi na luggage boy. Walang. Open bitaw, no? Anong open na? Gago. Oh. May control dito. Kailangan tama saka dia sa bridge. Diri. Wala. Papasok lang. Okay ra nang bawas sa mana. Ngano ka Trish oy? Ano gaag ka? Hindi na siya ko pinapasok ko. Diri. Magpapasok dito. Wait lang ha. Di ko sure. Wait lang. Balik. Kailangan balik. Balik. Ay, Aryo. Kani? Nya dito. Never space dito. To ka. Try daw. Ay, biya, kahulog dyan da. Oo, bitaw, tama. Dili, ara dito. Oo. Pwede ko mo piton. Ganang ang piton ko. Dito ka dire. Dira. Mo piton siguro ko dira. Kita nga. Or makaya ra. Kaya raman. Kaya ra eh. Kaya ra. Konti ka. No. Gi, alim mo. Ay, nagsin. Ay, dili ka mo piton. Dira ko mo piton, no? Asa man, kaya ba? Sa babo. Dili ka mo piton. Ana ka? Okay, mo piton ko dira. Gigi. Nausa. Kaya? Ako. Kaya ra. Ako. Ay, garaklik ko na mo. Kuha. Pader! Kabot ra, Pader! Gago. Kuha Ang ng bag game. mo diri guys. Di, kuami ha! Kuami! Di, Ha? saka mo diri tapita. Gi, saka mo Okay. dira. Ya, ambak ko. Ambak mo diri. Mila sa brother. Saka pa mo diri. Napa rin. Pinakatumoy. Trish. Trish? Ambak. Asa ko si Ambak Trish. Jud! Oh, yati ka. Sunog na ta. Gini. Taga na niya space niya. Nice. Trish. Ay, this head. Ko nito. May big luggage diri ba? Nice one. Big luggage oh. Kailangan ko ni chain launcher please. Rope o medkit. Kaon na lang ko nimo, kaon ako. Sawa, sagot. Balik sa dito. Diri tabay. Right. Medkit. Oh. Actually, pwede diro. Wala ko diri na luggage ito bay. Trish!
Diri, makapatong ra. Makapatong ra diri, Jod. Makabarog ra diri, makabarog ra. Wait, kung diha ta mo agi, o sa ta mo agi papikos. Nay bangag diha. Kailangan i-check sa na ba dali? Makapatong ra diri, makapatong ra diri, makapatong ra diri. Gago. Sige kog hangat. Ay, ari ew! Lods! Diri Ara sa na. buwam! Makabak ra! Dire. Duha pud ko sa imo tungod na sa init, Trish. Makapatong ka diri siya. Uy, nailagi sa babaw, Jod. Lain na to eh. Ayun, gino. Siya. Ano diri daw? Na to eh, gago. Tayo na ako diri, ha? Ya. Dul na ba ta, guys? Diri. Ya makapatong ra ka Trish. Jod, di ka kukuha diri, Jod. Di ka kukuha diri. Double lang. Makuan Yeah. ko, mafungus ko. Kupot Trish, kupot. Pwede ram, fungus ka. Sa kanin bato. Dire, dapita. I-throw ni, di ba? Throw. Ito, press Q lang, press hold Q. Dire, Asa dire. lapit? Ah, lapit. Dire. Ya, Kana. makapatong-patong ra ka dres kilid. Ya, Nice, ampak so dre. kana na. Nice one. Okay. Nice one ka, Jod. Nice one. Ah, salamat. Oy. Oh my God. Eh. Sunod, dire tao? Patong dre. Bye, dul. Okay. Airline food. Ha? Food. Kinsa gamay kay stamina. Si Trisha. Trisha. Trisha ni. Food. Brother? Saman. Sakar ka? Okay. Kan Trish. O dre oh. Dre. Okay. Puta na ni kaya pa ni Dre. Wala ako na. Nakoy piton nilang. Gilang. Una. Oh my god, kanilo sa tingil. Wait lang, Jud. Gapiot ta, Jud. Wait, Jud. Ha? Brother! Okay ra. Pero ko. Jud, bisa na, Jud. Gapiot. Gapito na! Ay, sakit. Gapiton pa si brother. Palipuli lang. You like the puli mo, Jud. Kisayo na ako. Kau na. Mana siya? Kita, mana ba siya? Sige daw. Wala pa siya. Jud! Lods! Wala yung ginawa niya. Game. Game daw. Okay. Poy. Ito na pod. Oh. Next. Oh my god. Ay kalapaw. Wala to sila. Piton. Alright. Taboy, punggos ay. Nice. Niya, mambak ko na. Oh. Di! Sa ubos na lang layat, Trish. Dre. Ali Dre, cut sa kupot sa siguro sa wall. Kaya naman na si Muslim na. Nan. Gi, naog. Oh. Okay, nice. Guys, nara ko sa bridge. Ha? Nara ko dre. Yung saan ang pagabot? Trish, ikaw na ni mo food? Oh my god. Guys. Yung saan ang pagabot, Jod? Okay. Kita ba na? Bo fire na diya, so hinahinay ra mo. Ayaw mo karatol sa fire. Trish, Oo. stamina sa. Molong. Dito dapat dito. Brother, okay na, brother. I think dira ta. Ara. Masayo. Oh, dira. Nya, dira sa babaw. Oh. Huwag ka naman Dre yun. Naog na Dre yun. Hindi na lang. Okay. God, we can do this. Come on, Trish. Trish, kay Come on, mamuli guys. na to, Trish. We're almost there. Abot ra? Kaya? Kaya. Ulog ko. Kaya ko. Kaya na mo? Sige. Kaya ni mo? Gi ko ami ha. Brother, boost ka, brother. Boost ka, brother. Ikaw na. Okay. Ikat ka, magdahin ka. Kuha ko.
Oh, thank you. Pre, kuha ka na mo. Kuha siya. Gigi. Abot, Sed. Abot na. Nice one. Oh my god, here we go. Here we go. Lula to boy. Dulat ta. Duh, lagi siya, guys. I can see it. Ay, Lula mapatungan to. niya. I can see it. I think, dili na yung papatungan. O, dili. Patungan na. Mo fungos ka dire. Pwede, Dre. I think, pwede dire. Wait, tanawan ako dali sa kilo. Babalik sa kadali ha. Tanawan ako. Di ba kita dagot? Ino. Na. Layo na kayo siya eh. Actually, mas okay na nagdirita mga gigis oh. Ay, wait lang ah. Sisi, nanay uod ng kasta. Mageo. Gago na ilagins dire, wait lang. Ato daw. Duha ka po. Duha ka full, kuha. Full manapan na siya. Full ka? Nakoy sila, Giluto pa na ako. Jod, dito tagi Jod sa may bridge Jod. Ay wait. Huh? Giluto pa na ako, dali lang, giluto pa na ako. Gigi. Suya sa maluto ra. Anong kasin? Tanaw na ko Dre. Di kaya, bensin. Maluto please. Sorry kita maluto, init kayo na. Oh, yeah, dire ba yung Wait lang ah. Kaya? Yuli ka, borog ka diyan Jod. Gijog, tanawan ako Dre Jod ah. Dira Jod, kana Jod. Atabangan mo, right pa. Nice. Ah, right. Wait, wait. Dili kaya Jod. Lagi naluto. Pagfunggos na Jod, pagfunggos. Magfunggos ka, diha. Tunga. Kung wala tayo choice, naman tayo chain. Pinakalas na tong resort. Isa na to gamiton lagi. Kaya pa ba eh? Fungus ra ba eh? Fungus, dira raw. Nice, kana Jod, sakto na Jod. Ato ni Trish. Okay. Ara siguro mo agis. Tahanan na sa ano kung pagbalik dira ron. Abot ko ani nga jump. Brother, kaabot ka na brother. Madili ba der? Di ka abot? Madili. Ah, mabalik ra ko dre brother, okay ra. Di ko Ah, manigurado ko brother, basig mahulog ko ba? Gigi. Buhira bata. Ay, Trish. Tungtong ka dira Trish oh. Tungtong ka daan dira. Actually brother, nindot kini yung gibuhat brother oh. Ha? Ah, dira? Ato ta Trish, dira Trish, Ari na Trish. Kung asa ko ni Agi, muna ako da spirit ba? Oh, Awan na ko dere. ay Trish. Na brother, na ako kontra. Ah, Kontra ka magpa-quadra skillet. Brother! Kaku ka brother. tagod Daw ta sa. si Trisha. Upot Trisha. Left Trish, left. Na anay, ninilagod. Nice, mayuha mo kapyot oy. Anad mo kay kang ngiti. Oh, siyempre. Hali. Wait, isa na lang to ka mushroom ano? Panggulpong Fungus, ano? Trish. Kumusta yung food, Trish? Kaya na pa sa kwan. 40%. Mo energy? Uy, saan to? Kaya mo energy na, 60. Okay. Kaya rin nyo? Kaya na. I think so. Baka patong may ani ka, Dre? Oo. Dili mo Lang. mo dali. Okay.
Okay, Trish. May patong ra, makapatong ra. Brother. Nice one, nice one, nice one. This one. Go, brother. Ina, mauto din. Kailangan natin something diri man. Dito to dapat maagyo. Asa? Aray, kilit. Wait, patanaw ko sa mga backpack. Ang sa'yo makuha na ko dali. Palingi ako. Ah, lollipop. Wait. Wala na kayo. Wait, na kay rope? Ako yung rope. Wait. Wait. Gay kog lollipop, be. Gay kog lollipop. Wait, ako na mapunit. Kasi matag din mo slide. Sama ni. I-right click siya. Feed to Jason. Yeah, 1, 2, 3, go. Ah. Go. Wait, kayuan, boy. Kaya, brother? Kina niya, kaya, boy. Ayan yun, kaya na yan. Kaya niya. Nice. Kaku. Rope. Nice one. Ay, ko itok mo, Trish. Bukit man ni siya, oy. Wala mo Pwede ko gusto nga. makagok dito. Bullshit mo, koy. Ina ko okay na Ito ba? Ikaw kung itok mo na ko diyaw. Ikaw kung itok mo na ko diyaw. Pirage. Oh. Wait, Jud? okay na Sid. Bawlang ni mo, Jud. Jud. Sure ka. Manong tira na magibutan dito to sa right side. Ambak niya ambak. Nangutana gani ko cooking. Okay, Trish. Sid. Ay, sa awan. Talikod sa akin. Ako ibutan niya ng bag. Butang niya daan, oy. Koy na nako yung book pero. Look na kay food. Hindi, hindi. Gege. Okay, Trish. Asa kini ang bag si Jud, dire? Dali. Dala. Uy, Salamat. buti. Ako na sa daan ni Ron. Gihahak na lang. Kuha ako, Trish, ha, Trish. Kuha ako, Trish. Oh my God, akong kigol ni Gilok. Ay, salamat. Ato, kilid, left side niya. Kupyot na lang kuhan. Nagatana ako dali. Gatana ako sa layout. Makasaka ko, dara? Dali mo na ako totapad Ay, salamat. Wala na tayo sa kaanan, Draman. Wait na ba? Wala na ba eh. Wala na sa kaanan, Draman. Sila kung na. Diri kita magi, diri. Okay, dira ta. As in. Ana. Kaso, asa to magi, diri. Diya, kana oh. Dili, dala nagpit. Wala yung magyan diri sa kwa. Asa ka? Wala na dira, Jud. Wala na dira, Jud. Diya, lo. Diri, gid. Jud, diya. Asa mo ko mo, right or left? Left, up, down. Mas tingin Ah, left, no? left. Bay, chain na ta dira, bay. Chain na ta dira, bay. Oh, chain na ta diri, Ano ba? actually. Chain na ta. Goods na. Ay, sabi, hindi. Asa, diri? Diri, left. Diri, kani. Gi. Ano ka na? Gi. Noise ko. Tara. Wis kawan. Come on. Kaya kong food. Oh, ako yan na. Wait, Ay, mo, bay. Ayaw mo pagkuhan kay magkuhan mo kanang magpakong yung lawas. Patay mo na, oh. Ang usaman good, magdali-dali. Kuha siya. Nagaw na una, manggod da. Lulu. Trish. Loy. Yawan mo ko na mo, Trish. Ako, B! Ako nga sa'yo. Oh, Trish. Ay, lagi mo pag-ticket. Ako nga sa itin ninyo. Shit po, uy. Ako nga sa itin ninyo. Lima na ba? Ay, Bay, ginoo wala ka. ko'y food, bay. Di ko kaabot. Oh my God. Dili, maglulipap ko na ko. Hawa, muna ko. Awa, dyan, Trish! Oh, dali, oh, diya. Ay, nako, ginoo ko. Naminhod akong naong. Man. Bullshit. Ako yun na. Okay. Wala na phone. Wala na yung food. Kuha ni lollipop mo. Kuha ang lollipop sa kong backpack. Wait, pila man na sabi na ni mo, Trish, di mo da? Wala na. Maano na. Naana
Gitris ato na to na Tris. Una na Tris ato na kay nikaw nakaglilipap. Lollipop. Nikaw Yan, gikuha. nikaw ay Lawas na, Dre. Muna ko matabang ninyo ha. Gitris kaya men Tris ko Tris. Gitris ka na Tris. Hindi na Dre. Kami. Sawa ako please. Kuha ako please. Yaman naman po, sis. Kuha siya. Nahulog sa bay. Kuyapan siya boy. Boy, yung mata bay ga, yung mata kay swirl na bay. Trish. Nahulog na siya. Boy. Uy, Ano, wala ko ni mo bisalo. uy kisalo tiga di ka ma bit Trish. Niya tubang mo juga na ako kanang Trish imong mata ba kay swirl. Pahamak yung lollipop. Hindi mo makahulap. Muna naman. Ay. Pagkaon, lulipap. Uy, wata ko ninyo bay. Dungan ta bay. Wala to. Muna ni. Kamu na kasi na kung piyo. Masa na ta? Oh. Asa si brother? Asa si dapit, brother? Brother, ay kasi piat ba ha? Mong stamina ha? Kaya. Asa na ta? Wala to siya. Wala muna ni. Yara, nagpastamin ako. So, Sabi na sa, W lang. stamina sa na. Sawa ako. Salamat. Boy, muna ni boy. Mga this is it. What sagod? Kuni siya, baday. Kumakasturya di siya baday no. Kumakasturya di siya baday. God. Bulog. Murag kita atay. Huh? Oh my god, this is it. May vlog. To. Asan? dapit? Flag diri. Oh my god. Dito, Let's dito, go. Let's go. Oh my God. Let's go. Oh my god. Oh my god. Let's go. I can see the sun. Hello. Pawa ni mo na. Hello. Oh my god. Asa. Victory dance baday. Yay. Victory dance. Ano, pick na bay. Pick beach. Ha? Badge eh. Pick badge Si do. Pick Beach. Oh! Let's go. The Oh flowers. my God. The flowers and the ghost. Oh my god. Oh my god, bro. Hello, this is it. Ano ya sa Osarya, Wayapin? Uy, balik ko. Oh. Na, lami. Bay, gana ako makita sa PUB ito ni mo baday bato na kuyapan siya. Hello, boy. Muna ni boy. Dugoy mo sa stamina oy. Uy, isa sayo, victory dance. Yung mga flare. Yay! Ana Trish, apel Trish. Yay! Pahaway mong naon niya. Yay! Let's go. Wow, jud bay. Woo, they wow, may mumo. Yay! Sama ni? Ilay try, Yay! Woo, let's go. Ang color pa siya sa flare. Ang color pa siya sa flare. Troy. Oy! Wala na, helicopter! Yay! Helicopter! Woo! Helicopter! Labay. Wala, 10! 9! Wow! Sheesh! Yay! Hello, boy. Ang gulago. Hey! Let's go! Woo! Uy, Ay, wala usa ba? May apil ako sa... Aper ada. Woo! Oh, biya, bay. My God. Ah, sige bug tabi mo karakter ba? Makita gid ang latest records ha. Oh. Oh. Uy, ay.
Wala lagi kuha lang ba? Wala lagi dagan na kuha lagi. May Ay, record di sa siguro kuha. ka namatay Unlock. ba kay kuan. Hala, bay! Ascend. Ready for a greater challenge. Ascent, add modifiers that make... Wait! Saan eh? Ascent level! Ascent level siya. Lahi May- na po siya. Wala ni dagan sa kuha ba? Sa man you pick ra way kanang Next. record. Wala ba? Wala yung next. Ah, tungod guro kay na DC car or sa. Umot lang basin. Oh, dili. Okay, pareho naman to. May glitch na. Ay, salamat. Glitch na bay. Oh, uy. Nasar na yun. Dota, oy! Nasar na yun. Let's go! Ako nalipay. Sa dito skindi. Onja boy, toyo. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah, let's go. Tanaw na tatong ascent, tanaw na tato. Sa tibag. Oh yeah. Tes, saya na ko contest. Bamba. Bay, unsa kay bago bay? Bamba, umista que o quisere, por quisere. Bamba, bamba. Bamba, bamba. Gago. Oh! Sarge, oh Sarge! Oh, naray. Oh, tara, Sir, tara, sir! ulihin ninyo diya, ha? Sir, yes sir! Sir, yes, sir. Sir, yes, sir. Yes, sir, sir. Reporting to duty, sir. Sir, yes, sir. Chuya, napasar ginawa to, bay. Basar gid siya bay. Ang taon, ang usain taon. Taon, intaon. Ay, duha mo tani yung kas Tris nga nagsayal ko duha mo din ka kuande. Oh, sa nina. Lo nindot, asa na ninyo na access bay? Wala lagi ko ingono. Unsa man? Kalo? Wala kay gay. Kuan bago? Ulo. Sa kalo? Sure ay. Ay, mabago na aray. Na sheriff, sheriff. Kani. Ay, boy scout ah. Mo ba? Nalis na mo kalo. Oh, nakoy sheriff, pero wala ko nang ka-brother eh. Unsa man? Gago. Tanaw na tong asset bay, check lang na to ba? Unsay naa. You know. Tanaw na ko unsay ang kwan ascent. Ah, ascent 1, fall damage is greater. Oh. Ah, difficulty lang jud siya day. Rabbit Scout na food ang kuan. Ang reward Rabbit Scout. Di ugma pa na mulahi ang mapa man. Oh, chuya, oy. Chuya bay, uy. Okay na, okay na. Nice one. Uy, kanang tagaan ta mo Google Drive eh. Kuha ninyo ang recording. Makita sa POV, sila unsa po sila. Basta mura na po. Basta imo mata, Kailangan sa imo mata computer. Tris kay ni Source World na. Discord ta